Sa dusin ninyo kamagsoon, puro mong mga lagi, puro mong mga isog, puro mong mamayraay. Ay, bes. Makapasalig ko ani ang ani, bes. Buhatag yun ang imong best nga mahimo na siyang baby girl. Ay, diri sa bukid. Uy, Honey! Uy, honey. Gupahas akong honey. Uy, kiss ko. Wah! Gabago na yung kahani ba? Dugay-dugay na ko na magilabtan. Wala biya ko'y pamanti ron. Unsay gibago? Unsay wa hilabte? Tanawa ko na imong tiyan. Oh, naunsa man ka honey? Katrisi na ba yan nato ning anak? Anak na lang lab, himuon tag anay. Dili honey, uy, labte ka kaayo. Unsa po ka? Kiss ko be, kiss ko be. Ayaw na. Ayaw na. Ano? Ayaw na kay na ako'y laing concern karong adlaw. Ayaw na. Unsa may concern nimo honey? Asa man ka? Unsa ka honey? Uy, nga. Ang atong anak, ipatawag na po ko sa principal. Ay na. Eh, muna lagi na akong giingon ba? Kaning bata gyud, wa gyud matagam. Nangulata na po dahil ni classmate. Takloy! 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 Maniud to ma, maniud to pa. Itawag ko no pa. Wala! Gami school ra ko. Ay, okay. Sige supo, kung bata ka. Pagtindog dira. Kano day pang? Mangutana pa gyud. Linggo didto. Kay magsabot ta. Sa dusin ninyo kamagsoon, puro mong mga lagi, puro mong mga isog, puro mong mamayraay. Karon, sige na may gipatawag si mama nimo sa mga principal. Asa pa diha? Gusto na kong mahitabo ron, nga mahimo kang isa ka babae. Kasabot ka wala? Papang pud oy. Baby boy, likayin na mga away. Ay nakapagapil-apil sa gubot. Tanawa ko na imong ngipon, duhan lang kabuok. Kuara gyapon ka natagam. Maluoy kasi imong amahan og sakuha. Napakay manghol sa kong tiyan o. Tanawa ni, mga nakay pa pud ko. May tagbayi na ni siya. Katusa pa ka mo magbago. Sige na may gipatawag ka ng mga principal ninyo. Darling, tama na darling. Imo Mga kasi bataa kasi. mo, wala mo'y Darling, Kaluoy sa mua. Tama na darling. Kay imong kasing-kasing, masig katakyon niya kang high blood. Ay kabala ka darling, kay nakoy kaila si Sansay. Chansay, Kyo Kalansay? Tumpak hani, kaila lagi ka, kabito nimo no. Marimar, ako po si Marimar. Lumaki sa tabing dagat, sa lolo't lola na mula. Hi, bes. Agay darling! Okay na bis, bigaon kay ka. Lingkod na bis, lingkod na bis. Lingkod na bis, lingkod. Ay, okay. Ay, bes. Di ba si Tatoy na, no? Galon? Yes, bes. Ang ako amo ning banay on si Tatoy Galon. Ay, ex pa na ko na siya sa una. Ay mao ba bes? Excuse ha, mo CR sa ako. Ano ta? Dili. Biyugi ko ba? Ayaw, darling! Darling! Agay! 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 Darling! Agay! Darling! 5 minutes later. Darling pag... Bes, mao na yung kitong imong anak nga gusto himuog bae. Kay mamirahe og naong. Mao gila bes. Kay ga problema na kayo ko ana, liwat kay siyang amahan nga otro pong buliyagong dako. Sige daw. Tindog na baby boy. Ah, breeze out. Hiyak gamay. Eh, ilabyog ang wala sa lubot. Sa tuo. Ay, bes. Makapasalig ko ani ang ani, bes. Bes, ibilis na ako na nimo ha. Buhatag yun ang imong bes nga mahimo na siyang baby girl. Okay, bes. Ako rin bahala ani, bes. Tala, baby boy. Dito ta. Bye, Mr. Galon. Naagid mo yung mga kaagido ha ba? Ano pag pagkakiro? Agay, darling! Agay! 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 Darling! Bye.